Daghan na gid kog nakita na vlog about this Maxxis tire, labi na kaning Victra S98 na pang Aerox. Ug sa tinuod lang, first time nako ni mo gamit og dual compound na ligid. Sa group pa lang niya daan, makaingon gyud ta nga nindot gyud ni siya nga ligid. Maupod na ang ingon sa mga shop, maximum grip, cornering pa lang daan, stable na kaayo sa high speed, bisan og basa ang dalan. Ang Aerox kusog mo torque, dali mo slide sa puti nga linya ug basa nga semento. Ang Victra S98 na ay silica compound ug groove, gitawag gani ni nila sa Indonesia og Radya Traxi. Hari sa kapit, perfect sa panahon sa Cebu nga init, unya mukalit lang og bundak ang uwan. Kung daily rider ka sa Cebu, nya usahay mo saka pagyud kag TCH, pag Maxxis tire Victra S98 na lang jud. Ang yang recommended na hangin sa atubangan is 28 PSI ug sa likod is 30 PSI. Pero kung performance og kapit ang imong pangitaon, pag Maxxis tire Victra S98